Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Pahimatik na ako kausaban. Gibati na ko mahinay-hinay ng mikusog ang akong prosesor. Matres o matultulan ko na kung hain karon si Fiona. God. Duka lagi kayo. Alos mapiyong-piyong na ako kanunay nga akong mga mata. Kinahanglan ko ini nga mahunong o magpadapin. Pero makapiyan ko bisag pila na kagutlo. Ay, God, help me. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Help me. Andre, nakabati ka ba na ko? Andre? Connected naman unta kami. Taas kayo ang signal o paspas ang speed sa among koneksyon. Pero wag sa motubag. Ikapilanin na ako kining pag-communicate niya. Kung siya may problema, dili na ko mistil pa nga magpaabot niya. Ang importante nga niya, natrace ko na ang dapit nga location ni Fiona. Apan more than 20 kilometer kini, gikan ning akong nahimutangan. Ang akong auto nga gidriban, magamit ko kadto. Magdali ko. Pastilan, sir. Close na kining among parking area, sir. Huwag man na mo magkuha ng imong auto uban sa imong overnight parking fee nga 10,000 peso, sir. Pero guard, emergency kini. Nagkinalan ko sa kong auto nga gigamit. Sorry dyan kayo, sir. Pero negligence ninyo mo kay nganong karon ka lang mabalik. O sa naroras ako. Alas 11 pa sa anot gabi ikot. Pero guard, Usbo na ko, sir. Sorry lang dyan kayo. Nalagbok naman ko ng imong auto, sir, nga nag-overnight parking ka. Wag di ko'y katabang ni mo, sir. Gawas pa, may CCTV din eh. Ako may daot sa trabaho, sir, kung tugtan di ka. At sinabtan na ilang taon ta, sir, palihog, sir. isabtan ko ikaw guard. Pero kung dili ko nimo tugtan sa akong hangyo, may kinabuhi nga mamiligro o posibleng mawala kung dili ka muuyon sa akong hangyo. Kayo usa pa, mubayad ko bisan sobra pa sa 10,000 apan sa ako ng pagbalik. Kay bulawanon ang matagkutlo nga mulabay guard. Bisan, dili na lang para tungod sa akong hangyo. Sa kinabuhi na lang sa inosenteng babay nga nagkinalan sa akong panabang. Nga may mong samara sa imong inan o igsuon nga nagkinalan nga luwason. Pero, sir, Mahimong kuhaan mo og video o hulagway ang akong auto. Tugutin ako sa akong dihangyo kanimo guard. Gusto ka to. Gusto ganhain ko. Hindi ang ko susaw to. Big hazard kini. Yun na. Hindi ang ko nagparking sa dan. Apan dili kayo dapin. Gusto. Ninumdum ako. Gidawag ko sa gibati na ko duka. Hinumdum nga bipadaplin ko ganina. Apan, wa ko dahi kini mapadaplin og tarong. Sa dalawang oras. Nag-flashing ka ng LED indicator. Yun ang akong laptop.
May missed calls. Kining na-receive. Kikaliitan. Yun na. May voice message siyang gisend. Akong pamatiyon. Andre, na-trace ko na ang final nga location ni Fiona. Og more than 20 kilometers away siya gikan kanaton din sa syudad. Usa. God. No. No! Rex! Jack! Bullshit! Bullshit! Nga to kining duwa. Kusog pa kayong mayagaw. Pweh! Magkaragot. Rex! Jack! Mga bullshit! Unsa ni kamo? Ay, dagat ang sunog! Ay, dagat ang sunog! Sunog sa pagkagagaw ninyo! Wapa ako ni mo, Prof. Unsa? Mga irampak mo. Ngano na natuog mo, ha? Wa manggari ko magkatuog mga animala mo. Mga pamangon mo diha. Pamangon mo sa sofa nga inyong gigdaan. Tanawan ninyo kung unsay nahitabo ni Fiona. Tanawan ninyo mga hinampaka mo. Si Fiona? Kaya nga naman ni Fiona, Prof. Nung saan ni Fiona? Patay na ba siya, Prof? Ha? Patay na si Fiona, Professor Charles? Ha? More than 5 kilometers na ang akong nabiyayan. Ethan. Almost 10 kilometers na sa bang akong biyahe, Andre. Og more than 10 kilometers po sa bang akong biyahe yun. Unang maabot sa dapit kinibutangan karon ni Fiona. Kinahanglan nga moabot ka dayon sa maong dapit, Ethan. Karon mahimo man ang magamit ang imong jet. Like speed ang pagdawig. Gamit ang hidden small wheels nga anaa sa imong duha ka tail. Aron moabot ka dayon sa nibutangan karon ni Fiona. Ethan. Alam niyo kung anong maong gamit, Andre. Oo. Apan wa mo pa kini maswayi. Pero mahimo mo na kini magamit aron mo generate kini. May mga codes ka lang nga i-command sa imong system. Ug kung malitok mo na kini, in a split of seconds, mura na yun kini. Ug diha-diha magamit na nimo kini. Kung mao ka na, unsa ang maong mga codes and commands, Andre? Sulti ko. Encode na kini sa imong system. Makita mo na kini bisan wa kay screen nga makita. Once nga imong malitok ang special command nga kung ihatag karon nimo, makascan ka na sa tanang program and hardwares nga na-install sa imong pagkaikaw. Yatag na kanako ang special command, Andre. Aron maluwas na nato si Fiona. Yatag na kini kanako. Pamati, Ethan. Pamati. Magpasalamat mo, Breaks. Nga naluwas pa ni Dr. Mortel si Fiona. Ubuhi siya. Shit. Salamat. All right, Professor Charles. Kung mo, Professor. Kung naanas normal ang iyang kondisyon. Magatugan na siya na to, bahin niya itong miluwas kaniya dihang sa una na mong pag-attempt o pag-kidnap kaniya. Bito, Prof. Nausa ba nga akong plano, Breaks? Track! Ha? Nausa ba yung plano, Professor? Oh, kaya nga, Prof. O saan mo di karoy mo plano na yun ng Fiona? Ha? Professor Charles? Rex, mayusad nga naroon na ang plano ni Professor Charles nga nausap yung plano. Chucky. O mas nindot kining mong plano. Kaysa kasuod nila ni Andre o Fiona. Kaya may relasyon sila. Magamit ni Professor Charles ang pagmonitor sa hilom nga kalihukan karon ni Andre. Dili kay mamonitor lang, Rex. Mahimo usab nga mahibaw ang Professor Charles ang tanan yun. Tanang tinaguan ni Andre. Dili lang sa iyang pagka-engineer nga iyang gigamit ang iyang pang-imbento. Lakip na iyang pagka-scientist. Unsa ka na buot mong ipakita ka na mo, Professor Charles? Bitaw, Prof. Excited ako na. Ang konseptra, kung mapakita ka ninyo, Brex, Chuck. But, dili sa proseso nga pamaagi sa pag-usab ko sa pagkatao ni Fiona. Ug ngadto na sa iya usab nga pagkabayunik. Unsa? Uy, Professor Charles,
Kung magmalampuson ko, si Fiona na niya ang una nga katumanan sa akong damgo nga paghimo sa duha ka identity sa tao. Ang pagkatao mismo ug ang pagkarobot. Ang pagka-cyborg. Cyborg? Si Fiona, himuon mo cyborg Professor Charles? Uy! Kung may hinigog man na niyang cyborg si Engineer Andre Martin, Professor. Mahimo cyborg na niya si Fiona. Maayong Bro! Shit! Shit! Briggs, sama ni. Wala kita pasudlan ni Professor sa iyong laboratory. Aron makita ta nato kung unsa nang pamaagi nga sa siyang paghimo ba kang Fiona ngadto sa pagka-cyborg. So, wasay salig na to. Ngano? Dili ba obvious, Chuck? Kung ikaw lang kayo mutubag ang imong pangutana. Oh, dayag na lang. Nagmahinoon ko nga nung atong gida si Fiona din ni Professor Charles. Ingnon bitaw ta ka na ako. Magkabawas unta ko ni Andre pinaagis pagpahimos niya. Maubitaw ta na ako isulti ni mo. Nga, unya na unta na to itugyan ni Professor Charles si Fiona kung mapahimus ka na nato siya. Wa man ka! Buang. Kinagingon ba rin ka ng hanggawa ka? Wa, pero mautan niya ko iingon mo. Bari ay pagkahanggaw gini mo, Chuck. Aron ino sigang kamaura. Ha? Daog naman ang imuha, Briggs. Ha? Sirog daog. Kay dili. Kanus ka man nakahimo og maayo sukar sa atong panag-uban, Chuck. Ha? Kanus man? May ikapasigarbo ka ba bisan sa unsa nga butang? No, apot taon, eh. Unsa man? Unsa? Kuan ko, Unsa? patabag gas ako? Unsa lagi? Maghuna-huna ka pa? Siyo? Wagoy unay, Briggs. Way unay kita raman ko. Hilom! May kang spermis paukyab, Chucky. Ha! Niadtog yung kang way klaro. Yung cellphone, cellphone mo. Oh. Si Colonel. Hello? Sir BJ? Kumusta, sir? Nanawag ka? Loudspeaker, Briggs. Loudspeaker. Sir? Kung sumaling ka lagi yung Brex, ginayang inyong kidnap si Fiona, ginagong pa niya, Ray. Kuan... Nakakiwakam na siyang tubag sa kumaputana. Ginayang din ninyo. Kuan, sir? Nahibaw ba po, nga tungkol sa backtracking sa CCTV na tungkol ang hitabo sa pag-attempt o kidnap ni Fiona. Nakumpirma na sa Tag-Intelligence Division na kamukil si Chuck ang putuntang mo kidnap yan. Unsa? Mga Patay. si Chuck ito yung patay. Sir, BJ, ako na, sir. Napakapalapatay, Chucky. Kaya ang surveillance na mo matuhan ako. Kung pagpilagkandaw na lang ang pabuton, ma-restore ka mo. Unsa? Animal! Kung kunhayan mo karong giyon, kunhayan yun na si Fiona. Nasundan na mo. Mga tiki o mong buhanga mo. Agoy, shit! Naibaw ka ba, Bravo? Nga mahilom ka na unya nga partner in crime. Kung magmalampuson ko sa akong gitunan karon nga pag-convert sa katao, ngadto na sa pagka-bionic o pagka-cyborgs. May lain kan sabday nga gi-estudyohan karon, Professor. Mawa mo pamagani, totally masulbad ang akong pagkako. Labi na mga kakuwangan ako. Aron ako mahimo muna untang i-handle ko sa trial stage. Pinagi sa pagpakiguban ako sa mga tao. Damn it! Insulto mo ba ako, Bravo? Ako ikaw insultuha, Professor. Normal kini na ako nga program.
Ayaw kalimot nga ako mao ikaw o ikaw mao usab ako. Oh, ang alarma. Unsa gaon? Nganong may alarma din sa laboratory? Unsay bulti pasabot na ini? Mga animal. Unsa ba nakaon ninyo, Bricks? Tsage! Ngayon nyo magkogidisturbo pinagis pagpindot sa alamboto na inis gawas. Oh, Dili ako napindot bro boy Bricks ay. hilugtap! Bisag sa unsa gyud mo, Bricks. Wa gyud mo'y ayong mga yabaga mo. Oh, sorry, Prof. Kuan magod utong taming mananghid mo si Chuck mobiya rabi din eh. Pero wa magud ako makontak ng imong phone samtang dito ka sa sulod sa imong laboratory. Hinungdan nga gipindot na lang nako ang alarm button nimo dinis gawas. Kay nanawag mo gud si Colonel BJ. Gisayran ko niya nga under surveillance DME si Chuck. Kay kami ang gitumbok sa taga Intel ng suspect nga mikidnap karon ni Fiona. Mahimong dinis imong laboratory. Nasundan mi nila. Animal! Buisit! Kung mao, dili mahimong mubiya abo din eh. Nga dili ninyo mada si Fiona. Ha? Oh, uy. Ayaw ko iamong ninyo mga animala mo sa inyong pagkadangag. Dadaan ninyo si Fiona sa inyong pagbiya din eh. Bahala na mo niyang mga panuway mo. Unsa? Pero, Prof, wa na'y pilo-pilo. Unsa ba inyong giwat? Unsa pa'y inyong gipaabot? Kuhaa ug dadaan ninyo si Fiona sa inyong pagbiya din ng mga animala mo. Mga 3 kilometers na lang ang akong bihayon, Andre. Huwag maabot ko na ang dapit nga nahimutangan karon ni Fiona. Base diri sa akong built-in digital distance analyzer. And in 10 minutes, maabot ako sa maong dapit. Siguro nga itan, nga maluwas mo si Fiona. Batok sa mga tao na kidnap niya. Buhaton ko kana ang tanan, Andre. Sa matagkaroon ko niya, kung magkaigayon ka, i-update ko sa mga nahimo na niya nimong mga sitwasyon niya. Magkalaom ka, Andre. Pagmat ko sa imong speed o sa imong pagbiyahe dan, katingalig makadasbag ka og sakiran o bisan tao nga imong masukatan. Zero chances ka na mahitabo. Kay fully installed og very sensitive ang sensor nga naka-built-in kanako. Layo pa lang gani ang bisan unsa nga mga butang nga ako masugatan. Mataw man o sakiran, ako na kini mapanghandaman og imposible nga ako kini ikabangga. Salamat kay fully installed na kini. Kinihuman ko madawat ang secret code nga imong gihatag kanako. Dagan pang feature sa imong pagkaikaw, Ethan. Imong madiskubrihan nga naka-install ang daan sa imong system. Ug mas madungagan pa unya kini kung buot kong ma-upgrade kini kanunay. Salamat, Andre. Oh, may alarm ko nabati gikan kini mo, Ethan. Ano kini? Ano, Ethan? Na-detect sa akong system nga moving si Fiona. Oh, usa? Ang buot mo ipasabot? Dili na kini stationary. Nga wala na kini magpundo sa usa ka location o dapit. Sama sa una kong pagka-detect niya, pinaagi sa GPS. Nga akong na-track tungod sa chip nga imong gibutang sa lawas. Nasa ato pa gibiyahe sa mga taong mikidnap kaniya? 100% sure, Andre. Kinahanglan nga maluwas mo si Fiona, Ethan. Bisag ko sa pa'y may nabo. Magkalaom ka, Andre. Ipaniguro ko kana kanimo. Nagkabiya na sila si Bricks ug Chuck diri sa akong laboratory, Colonel BJ. Uban nila si Fiona. Maayo, Professor Charles. O salamat nga ikaw na mismo mitawag ka na ako. Kay sa pagkatinood lang, wa ko magtuo nga diya ba diya sa imong laboratory nga data ni Briggs o Chuck at Fiona. Ay, maayo gani kay gitawgan mo si Bricks. O, ikumpirma ko lang kung sila ba si Briggs o Chuck ang mikidap ko Fiona. O diyang kumpirma sila. Inasayod ko under surveillance sila.
Kaya sila ang itumbog sa taga-enter nga primary suspects itong first attempt sa pagkita ng Fiona. Mitawag tayo ng breaks. Gatungod sa imong pagluwas ka na ako, Colonel. Mag-send ko nimo og kwarta. Isip pasalamat sa imong naimo. Tiri ka na ako. Ayaw na lang, Profesor. Ang ako nga, givalyo ko lang ang atong kasuod. Sukal pagil ka niyato. Kaya sa matang higayon na ba nga magkinanglan ko ni mo. Naakag yun. Di ka yun pati kong palipat. Nabinasa kong personal na mga problema. Well, basta ikaw, Colonel. Basta ikaw. Wa gyoy problema. Naaragyod ko. Shit! Kung wa pa lang tatiyo ng pistola kagaling na Professor Charles, ambot kung saan ko siya. Tungod siyang pagpanghunaw o pagtugyan pagbalik ka nato ni Fiona. Mausa na kung nahuna ganyan, Briggs. May mo ang hilong katsat. Bisa nun sa'yo kung isulti ang gawa ka, no? Mo sa imo. Gabuti mo ipasabot nga rin ako. Nga mas parihas na guna-una. Nga mas nauna kapag nakaideya na ako sa bisa nung sambutang. Pero wag ka lang magkasulti. Maubitaw na, Briggs. Ilom! Ibuguan ka lang ginako. Mayong pagbuminaw. Ipatuog gini mong mas mantigo ka kay nako. Pagkahangkaw biyan mo, sa imong katanga o pagkabugo, mag-apas kag unsa ko kamaayong mo analisar sa bisan unsang butang. Sorry na good, Briggs. Antigo lagi ka na ako. Di lang ta mag-isgutan na good. Ang angay na tong sulbaron ron kung unsao na to Fiona diha sa baggage compartment na ng auto. Asa na to ni siya dadah. Kay kontinuod nga doon ay under surveillance sa... kuyaw kayo matagkaroon ng kunya. Bidiskuhido tani. Nga, kuyaw gani nga, karoon kayo na. May nagsunod-sunod o nagpaniid na to nga mga pulis. Bullshit! Kalma na lagi, Briggs. Relax on good. Relax ka hanggaw ni mo. O sa may mahitabo na to ron. Kung may mga parak nga nagsunod na tumbuanga ka. Patay. Patay mo lang. Una kag yung mamatay, Chuck. Kaya ako'y mo patay ni mo kung may nagsunod na to karon. May na makapanabla kong daan. Una ako madakpi hanggawa ka. Walagi unay, Briggs. Siya ba? Mao ka rin gamitan ang utok ni mo. Paliguro diha. Lantaw-lantawa diha sa atong likod. Kung wabay sakinan nga nagsunod-sunod na to. Bitaw, no? Paghanggaw gini mo, Chuck, eh. Wala gisama ni mo kahanggaw. Kadiyot. Wa man. Wa may nagsunod na to, Briggs. Masig istorya lang to ni Colonel BG gini, oy. Gihadlok lang siguro to niya. Ay, pasilang buguag ni mo, Chuck, oy. Maugtas mo ka ni mo hanggawa ka. Di lang di maniguro. Oy, matinoon magaling gisulti ni Colonel nato o dili. Angay magmat ngung tao maniguro ta. Unya pa ba dita mangandam? Kung mabulilyaso na ta? Masa na kung ano na, Briggs. Ha? Ay! Sakit to, Briggs, oy! May pagkatutok. Babasa mong walop na. Nagmamano. Sakit to. Huwag yun na ni mo wada ng pagkasuhito ni mo, Kirmi, ha? Mas mantigo ka pa kinako. Nagita ka pagpaagi buanga ka. Kung unsaon o asa na to dadas Fiona, dili kay maghinanggaw ka. Maubit to na kung ano Sa? Ha? Sige, tiwasa ron. Tiwasa! Pero di ka matuto ang baba ni mo ron. Tuto na ron. Oy. Ihug na ka na ito na Fiona sa pangpang ba? Aron di ta maproblema ni. Ha? Wa na lang paagi aron di ta madiskuido. Ato na ihug sa may pangpang. Ha? Humana to siya pahimudsi. Humana to siya banus-banusi. Mingisi ka mo na break sung tanaw na ko.
Ngisim sa kapil. Naguna-una sa bukuan na Chuck. Sunsoon maka na ako. Sunsoon maka. Buang. Wa ko magtuo nga may utok ka desap. Chuck. Abi na ko ingon anak na lang yung kakalasaw ng utok mo. Grabe naman sa nang lasaw utok. Grabe naman mo. Katagha bro kada. Mas maayo nga maniguro. Mangita tagdapit katago. Aron atong magpahimuslan si Fiona. Ako'y una ha. Ako'y una ha. Unahan ang naong mo. Oh. Animal. Ha? Usa mo to? May mikalit man og kilab sa itong atubangan og nag-una na to. Usa? Oh, shit! May tao sa unahan nga. Naano pa itong askrasada, Briggs. Og may sinyas nga punong ta. Bullshit! Basta na. No! Kuryente! Masalan, Briggs. Murag kilat ka itong yung gitira nining kilinin na itong sakinan. Imo na po. Mungi na ni kasamutan tayo. Wala na iya. Siya na sukara, Chuck. Ang gitawag nilang superhero. Kun mo, siya ka tumiluwa si Fiona sa atuntang pagkidnap ka niya sa unang higayon. Mamaligro ta ni Briggs. Nagpaingon siya na to. Ang armas kuha sila ang nining auto. Pusila siya. Kay padaganon ko kalit ang auto. Das magan ko siya. Oo, Briggs. Siya! Hay, naling armas sa Briggs. Sorry. Padagan ko kalit ang auto. Briggs, padayon sa misugan na. Ang armas, Chuck! Dos magkina na siya. Dos magkina. God, sa kini kong gibati. Galit lang ang mikusog pagpitik ng kasing-kasing. No, kung sa'y but pasabot ini. Si Fiona ka. Naluwas ba ka ni Ethan? Ethan, nagabati ka ba na ako? Unsa na imong sitwasyon karon? Nasundan mo na ba ang mga tao nga mikidnap ni Fiona? Hain ka na, Ethan. Tubag ako. Naluwas mo ba si Fiona? Ika sa bukuan, Zay. Pakyas ako sa pagluwas ka, Fiona. Pakyas ko. No. Unsay nitabo, Ethan? Unsay nitabo ni Fiona? Naluwas mo ba si Fiona? Ika sa bukuan, Zay. Pakyas ako sa pagluwas ka, Fiona. Pakyas ko. No. Unsay nitabo, Ethan? Unsay nitabo ni Fiona? Kinsa ba kinay nagsamok? Unsa na rong orasa? Oh, shit. Buisit. Pasada wala una pas kadahon. Way batasan. Yun na. Kinsa ba kinay hinampakan eh? Oh, si Colonel Biche. Pagkasamok ni tawana. Unsa pa may ang tuyo nga? Nakasend naman ko niya o kwarta through sa iyang ATM. Ginigiyang tawhana, hinampak na ako. Dili man makapaabot o kabuntagon. Hello, Colonel. Gidisturbo na gini mo ang akong pagkahinanok na. Mga ikaw dispensary mo, Professor Charles. Pero kinahanglan yun nga mapahibaw ko ikaw. Hindi lang parang idugay gito mo. Ha? Unsay dili palang dugay nga nahitabo. Professor, patay na ang duwa mo ka mga lalay. Si Briggs o Chuck. Unsa? Mga yuk,
kong dispensa mo, Professor Charles. Apa nakikita ko ni mo ning oras sa kadlawon. Dili aron tugawon ka. Apan maprotektahan ka. Aron dili makunik kanimo ang kaso ang gisudlan ni Brex o Jack sa operasyon mamatay. Nga mao ang pagkidnap ni Fiona nga patay lang nakuha sud sa baggage compartment silang gisakyan ng auto. Unsa? O gano'n mo connect man ako ang ilang pagkidnap niya ng Fiona nga waman ko magsugo kanila? Professor Charles, sikreto kong gisulti si Brex pahin sa tanan. Og daghan siya gitugan ako labot ni mo. Di mong kog. Muot mo ba akong blackmailon, Colonel? No. Wag ko ikaw blackmail, Professor. Ang ako, nga buot ko lang ikaw nga protektahan kay suod ko ikaw. Ayaw na lang gani ko isuod pa sa imong bulsa, Colonel. Sultihin lang ko kon, pila ang gusto mong kantidad nga gusto mong akong idugang sa akong nahatag nimo pinagi sa imong ATM. Bungat kon pila. Kay ihatag ko kinidayon kanimo. Ay, Professor Charles. Nagilhanay na kita, Colonel. Nagkailagan na kanako o nagkailan na usab ako kanimo. Di ba? Bungat! Oh, shit. Ako pagyod. Ang buti ng gawa ni Colonel Bitchi. Wa ka pa makigsuon ako. Nakailan ako kanimo. Gibuguan na lang yun siya na ako. Pero ang nahitabo nila ni Brex o Chuck, ang klasis kamatayon nga ilang nahiakuman. Murag imposible kayo. Kay maayong pagkapiyapi sa doong sa auto nga ilang gisakyan. Nga mawihinungdan nga maayong pagkapiit sa duha sa atubangang bahin din sila mahimutang namilata sa ilang lawas ug nakabuak pa silang mga o. Ug naglibog pa ang kapulisan sa ilang gihimong investigasyon. Kung unsang klasiya sa sakyanan ang mibangga kanila nga ingon man niadto ka grabe ang damage ug nahitabo nila. Din lakip katong Fiona nga ilang gikidnap. Kawas nga patay ng daan nga makabiya dinhi sa laboratory sa miaging gabi apan sa kakusog sa impact nalagpot kinigikan sa baggage compartment sa auto nga ilang gisakyan. Din maayo usab nga pagkabunal sa kalsada. Kaysa preliminary investigation nga ilang gihimo sa backtracking sa mga CCTV, wa sila nakita nga dakong sakyanang miagi didtong dapita sa maong mga oras nga sila nabangga og nangamatay. Unsa man gyud kining itabua? Unsa man? May nahimo ko sayop, Andre. Huwag ko magdahom nga ingon ni adto ang mahitabo. Huwag ko kini ma-anticipate. Huwag mo basol mo, Ethan. Kanibaw ko nga dili na ito kontrolado ang mga pangitabo. Ugway si bisan kinsa nga tao nga makahimo ini. Pero dili ko gusto, Andre, nga ako mo'y mamahimo hinungdan nga mauha si Fiona. Dili. Gusto na, Ethan. Kung na may angay basulon sa mong hitabo, kana mo'y lain. Kundi ako rosab mismo. Andre. Ako rosab. Andre. Kanibaw naman utak ko nga nabiligro si Fiona. Nag-i-attempt na siya sa pagkinap. Apan tungod sa sobra o pagsalig sa kong kaugalingon. Gitugyan ko siya nimo. Nga naapag sa trial stage. Uban sa pagsalig o pagtuo nga ikaw mismo nga akong imbensyon. Magkapanalipod ka niya.
sa imong ipamulong. Nasabot ko nga ako mismo ang imong gibasol sa maong hitabo. No. Nasave ka, Ethan. Apan ako ang imong gitugyanan sa pagpanalipod niya. O, tinood ka na. Apan ay kalimot. Nga ikaw mo ako. Ug ako. Mausap ikaw, Ethan. Dili ba? Ang imong cellphone. Oh. Hello. Ari. At si Sir Andre, istorbo ko ikaw, sir. Pero importante kayo nga kituyo ni mo, sir. Importante. Usam ka na, Hari. May police woman nga nangita ni mo diri sa office. Dili pala kinugay, sir. Policewoman. Huwag sa mayan tuyo. Ha? Unsa, Hari? Wala ba ko may baho, sir? Pero, mangailan ko sorry ni mo kaysa akong kadang haba. Nakalitan ko. Ako siya natagan si mong contact number. Sorry to kayo, sir. Nasayo ko. Wa kay hangay nga pangayon nagsuri na ko, Hari. Pero, ang ako manggaw, sir. Ako na una-una bala. Nabalak ako nga tingalig sa iyang tuyo ni mo, Wa kay angay nga kabalakanan na, Hari. Kaya wa kita daw tangang gibuhat. Pero sa may tuyo ni mo, sir, kaya importante mong kuno kayo. Kalig related sa pagkidnap ni Fiona. Ang konsensya, bitaw ko ni sir. Ay, sige lang. Ay lang kabalaka. Ay napagunahon na. Kaya sa gikaingon ko na ni mo, wa tay angay kanlukan. Ug dagto ko nga ang iyang tuyo. Bahin yun sinitabo ni Fiona. Mao nga relax lang. Ayaw gasulang imong kaugalingon bahin nato. Magpaabot ra ko kung mutawag manggani katong pulis nga imong gingon nga nangita nako. O imong hatagan sa kong number. Wa ko'y laing gituhuan, Ethan. Kung tinuod nga pulis ang nangita nako dito sa office, bahin nyo kini sa investigasyon sa kapulisan. Mo nilang tuyo nako. Katong pagkidnap ni Fiona. Dako og posibilidad, Andre. Apan anda kong pangutana. Kinsa manggid ang nagsugo na itong Brex ug Chuck kidnap po si Fiona. Kinsa manggid ang nagsugo kanila ug ang utok ni ini. Oh, kadit. Ang akong phone. Unfamiliar kini nga number. Tingalig mo na kini ang gingon ni Haring nga policewoman nga nangitan ako. Hello? Hello? Engineer Andre Martin? This is Police Officer 3, Candice Gomez, sir. Gusto lang ko makikita ni mo, sir, in relation sa pagkidnap ni Miss. Sa pagkidnap ba ni Fiona, nga akong girlfriend? Mao ba, officer? No, sir. But ni Miss Sofia Jimenez. Oh my God. Saan kinikita po nga? Luwa si Sophie. Oh, gituhuan kini nga gikidnap. Sophie Jimenez? Oh, ita na. Sophie Jimenez. Anak sa usa ka pinakaadunahan ug ilado nga negosyante dinhi sa nasod. May education kuno kini nga gikidnap. Apan unsay tuyo sa maong policewoman? Bahin sa iyang kiingon nga pagkidnap niya ng Sophie Jimenez. Ikaw ba ang ilang gisuspitsahan nga mihimo nini? No, imposible ka na, Ethan. Nakasiguro ko nga dilingon niya. Pero tingali, kuhaan ko nila o pamahayag aron makatabang sa ilang himuong investigasyon. Labot na ng pagkawa o pagkidnap ni Sophie Jimenez. Pero ang bahay ni Fiona, wala pa kita'y update karon bahay niya. Ang mahinungdanon, Nathan, nga walay kuy daw ang iyang kahimtang. Human mo siya maluwa sa pagkidnap nila ni Brex Musak. Unya, safe usab siya sa ospital karon nga iyang himtangan. Naribot ko na si Bravo. Hello, Professor Charles. Oh. Hello, Bravo. I'm back to life. Unsay na sinati mo sa imong system, Bravo?
nasinati ko ang dakong kalainan karon ug sa wa mo pa ako maribot. Mao ba? Kana tungod kay gi-upgrade ko ikaw. Bag-o na ang imong prosesor. Nag-update ko sa mga latest applications nga available nga makadugang sa imong capabilities. Thank you, Professor Charles. Excited ako nga mo-undergo ka sa trial. Bravo. Abang sarili pa. Buod ko ikaw nga ipresenta sa kagamhanan. Aron nga mas maila ko nining kalampusan karon nga ako na himo. Nga namog na ako ikaw. Pero ang frame na ko, Professor, ang akong chassis na mao'y mugunit sa mga component na ko. Wa mo pa kini mahuman. Kay gi-overhaul ko ikaw, Bravo. Tungod din itong damage nga kung nahimo kanimo dihang nadagot ko. Kuwan ka sa pasensya, Professor. Usa sa pinaka-importanteng kalidad nga angay mong paggahuptan. Gitudloan mo ba ako? Wa ko ikaw tudlo Professor, kung unsa ang akong mga responses sa bisan unsa nga imong isulti. Nalakip ka na sa program nga imong gifeed sa akong system. Belom! One of these few days, moabot na nga akong gi-order sa Japan ng mga articulated joints and actuators. Masaligon ko nga mas mahingpit na ang imong lihok kasama na gyud sa tao, Bravo. Salamat, Professor Charles. Ikaw ang akong inventor. Ikaw nagkama ka na ko. Ikaw ang akong giilang Diyos. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. O palihog na ko no og subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.